Tanawa, boss. Sundog na ko yung pormahan, boss. Okay, no? Wala boss, damula ko. Nag-istorya na sa iyang imaginary bossing ba? Nausan taon na siya, oy. Mao mo ang gisundog na ko yung porma, boss. Kaya idol, biya ka. Oy, may Mario, kay naka-uniform na ka. Alangan, gilaba na gud ni. Dami-dami, laman ba? Muta. Utot! Kapag pagkalabahanan, maho mga pong utot. Okay, gamit na lang na ako no, balag basa pa. Dapat sabunan, mangguna. Dapat siguro sabunan siguro. Sabunan pa di ay. Kabuang. Pagilo mo ba kay Gali Gunggugan si Busing? Bossing nimong di makita. Asa ko diyang busing ni mo, God? Ay, gusto gid mo makita ka Busing di ay. Boss, gusto sila makita si mo, boss. Oh, dara si Busing oh. Asa mo bossing ni muda damula? Wala mang gudo. Si wala oy. Oh, nara niya sa yung likod oh. Luka ka daw sa busing. Ulagon. Busing, madlok kayo. Uli ka si Busing na niya, mahadlok noon mo. Adluka no, isibalak man na. Bawgi na tong Busing no. Ma. Sa duwa ko dili magradlok kayo. Ma, sige na ba? Unya kay dugay-dugay naman tawa ka training, mag-training pud siguro ta. Ay man tiyan ni Anjo bitinan nakuha. Ang exercise. Saba dia. Saba dia. Hindi mami kay tulor ata. Pero okay ra na. Ning kamot taga to, bahala tong duwa. May pa, sige. Naning kamot man siguro tug pamaligyag bulad ba? Sige ito sila. Sige na, kuha na ta, sugod na. Yeah. Matay. Dugay di ko wala ka training ba? Busy mingid sa eskwela. Uy, mamangga man ka. Si Bago ka ron. Kau may dinatoy. Asagikan. Asagikan, sakit na ba kayab? Sorry. Wala mang gitutuyo. Lo. Nag-training na sila oh. Okay no, tara na, kaya mo training ito. Ay, liit na kayo ito. Okay, pabuti ko. Ba! Unad! Sipa! Sige ba? Abot naman yung mga buwang sige. Uy, klaro ning duwa mo sulpot rag manipa pa yung pinakalit. Alangan, nagsugod man mo. Isundog na ng budmi. Naabot na rin yung tibaga ko, William. Anong wa man ka nanangit sa kuha nga, ni uban di ka kamardong sa dinsan. Alangan, napulitan man kuya sa dalan nga. Isabay na lang kuya sa jinsan. Sus, likiya din mo yung mga kidnapper to. Aw, mupan gyapon ko daghan magpagkaon dito. Bigyan ta karon. Sige na, magsugod na training. Kaya dugay-dugay na kulak kapil ba? Ikaw, tama si Bantoy. Balik na training. Nantay bagong kwano na. What? Anong asimbol na punta. Asimbol. Sige na. Ready na mo, ready. Ready na, ready. Power Ranger! Assemble! Mga mananap! Mga Power Rangers. Mananap jud ay pro black bag lang. Black bag na mo! Tarong ha! Ikaw nila ko! Ay, sige tawa! Ipangdukol, tagam. Nya anong naman mo dali mo lang magpakulata na pud mo? Nangita gurunig sakit sa lawas, Paps. Siya ra magpakulata god. O, saan naman nangita sakit sa lawas? Yan mi diriya. Kaya wa namin hadlok sa inyo ha. Inoon. Oy, wa daw sila nadlok sa ako ya. Pawiri. Dali am no, sa pawiran na ako. Pawiri na na ya. Ana sige. Magpa-power siguro kung buwang ako. Ops, Taysa. Basi nakalimot mo. Nga walay epek yung power sa kuha. Ipadto pataganin mo sa dinosaran. Loh, nga to di mo sa dinosaran kuya. Wala lay ko na uban. Alangan nga ni Adtong kagbularan. Ay, sayang jo mo sa kayo to katong T-Rex. Ano? Ikiag yun yung bataan yun. Piat City yun. Minus kining kuyahan eh. Pariha rami. Gani kay kabalo ka. Unya, andam na mo makita sa kong power. Mo power daw. No, nagdam ko ka? Di gid mo mutuo ha. Kabalo mo nang nasa Christmas party ka nang bring me. Master, bring me bala! Tawa. Karon, may power. Ayaw na mo pagulit. Bala ko. Ayaw ba? Wa na, nangaratol na. Abi ba na akong isog ni mga Power Rangers? Wa na mga brad, nagkurog-kurog na mga brad. Kurog ka lang ng bitin no. Salamat pala. Ingon na ka. Wow, kurog pa po din yung mga itlog po. Kontrol pa din mga pag-hilom na mo dira. Boss, uwiri ko na sila kaysa one time lang yun, boss. Power na.
Sanjo! Kibos, kilura yun! Pops, bangin ko, Pops! Yati, ay kabala ka dito, tabang ka dito. Alabos, Alam mo, anong sila tari, boss? Duol! Dahil lagi! Oh, pelet! Ay, Kapit kag nog, boss. Kapit kag power. grabe po ka. Dumulag, trip pa na to sila. Ay, unsa pa mo na tara, trip para to sila. Karon mo. Ikaw, nakabalos. Napay pungot. Tripe na, tripe. Oh, nakabig pawi nilang amo. Uy, lang ko din ron. Kanus apa? Uy, nagkubalak. Ya, pantay pa magi. Okay. Pops, ako trip, Pops. Triptan ako ninyo. Panay lang, Joe. Relax lang kay balo sa kuanin. Tamang master. Ikaw na, Joy. Ikaw buang nga ka, sige kay madukol ganiya. Ra! Uy, balak. Kung di ka gusto mga bali ng bukog ni mo, buliin na mong kauban. Ay, gahi sa ulo, kuya, oh. Kung gusto mo, kuya, supsupon ako na yung tudlo. Unsa man, Pops? Ang bakan na ako ni. Ready na kay ko. Ako po, kuya, si paanan ako na si Anjo. Yati kaya, garaokin ni ba, si pa? Ay, gahi gud kag ulo ha. Kabalo ba mo unsay kadlokan na ning balak? Kadlukan? Ay, kabalon na, kuya, dinuguan. Baka naman kaya mo unsay dinuguan. Papaitan siguro. Uy, sama ko diya. Unsa bang tuyo ka balak? Patay gutom. Huli water manggod. Sakto ka toy. Oo. Karon ka balak. Magic wand, takay kog water gun nga ang bala holy water. Karon kang balaka ka. Ops, amang ka. Karon ka, wa na kay takas. Kunitin ninyo. Dili ko, eh. Kadlo ka na. Karon ka. Water na. Andam na ka, balak. Kaya ka na, kuya. Pasiriti. Patay si Busing. Tuwi kay mo busing oh. Atras. Wala na si Balak. Wala na tayo kalaban, kuya. Napa sila dyan? Agoy, nanibat na. Wala na, wala. Ang sa sunod video na lang po, bisi magkita na po na to sila. May pakay, mga labas at aginipan. Laban natin eh. Mga bakla. Okay, sige, kita kayo sa nandas ng video ah. Na, ano rami? Bye-bye. Ano mo ang ginamas?